Patay na dihang napalgan ang lawas sa pasahero nga miambak gikan sa barko paingon sa syudad sa Toledo human sa unom ka adlaw nga search and rescue operation kagahapon alas 5 sa buntag Abril 30, 2026. Ang biktima gila nga si JC Pataytay Ruben, 45 anyos, residente sa Barangay General Luna, syudad sa Sagay. Sumala kang Insidenten Flores, commander sa Philippine Coast Guard, nakitaan ang lawas sa gilayong 700 metros sa gikan sa lugar diin siya gituhuang miambak. Although na expose man siya sa tubig pero apan pag-recover sa iya, okay man siya sa kompleto man siya. Una kining nakita ni Benji Latag, usa ka mangingisda nga nakabantay sa naglutaw-lutaw nga lawas sa dagat ug dayon may pahibalo sa Philippine Coast Guard. Samtang dako usab ang kasubo nga gibati sa pamilya sa biktima tungod sa iyang gidangatan. Ang naglikat-lakat ni siya nga way man siya gani na nanghit sa buot man na siya sir kay diin na sa mag-obra siya mapadala gina sa akon lalawan. Kaabot gina sir mapadala gina sa akon. Wala na kalipatan. Kaobra man sa diri sa Liberty abot gina iya nga alawan sa akon. Kada 15 kag 30. Padayon usab nga nagpahinumdom ang Philippine Coast Guard sa publiko nga magmatngon ug likayan ang delikadong binuhatan samtang sakay sa barko aron malikayan ang susamang insidente. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.